Dulan sa 2,000 ka mga health care workers sa siyam ka mga pribadong tambalanan sa Dakbayan Sugbo ang nakadawat sa unang hugna tag 10,000 pesos nga financial assistance gikan sa Cebu City Government. Ang report ni Fee Marie Dumabok. Aron masiguro nga masunod ang health protocol dinhina sa dakong hawanan sa usa ka pribadong tambalanan, giapod-apod ang tag 10,000 pesos alang sa kapin 400 nila ka mga healthcare workers nga dunay dakong natabang ilabi na niadtong daghang kaso sa COVID-19 nga nadala sa mga ospital. Usa lang kini sa siyam ka pribadong hospital nga nakabenepisyo sa financial assistance gikan sa Cebu City Government. Si Mayor Edgardo Lebella kinsa usa sa nangulo sa seremonyas nitugan nga pagpasalamat ug pag-ila kini sa kahago sa mga medical workers. Because we value, we recognize their health and selfish service, exposing themselves. Naman gani uban nga sakit, nga di pagipilangan namatay. Gihangop kini sa mga healthcare workers kay alang kanila dili lang kini simpleng financial nga tabang, kun dili nagpataas sa ilang moral nunot sa pag-ila sa ilang natampo ning gubat abatok sa COVID-19. All of us continued. All of us endured. Because this is our job. And this is our profession. And I should also thought this. This is the reality. Kining ayuda is such a great help. Dako kaayo ning hinabang dili lang sa bulsa sa mga frontliners, pero sa moralidad pod. It is more than just a financial value. It is a symbolism of support, appreciation, and recognition. Ang nahatag nga salapi alang pa lang sa bulan sa Agosto ug isunod na unya ang alang sa bulan sa Setyembre ug Oktubre. Oba ni Cleofer Lumayag, ako si Fee Marie Dumabok. Balitang Bisdak.